Hello guys, maayong buntag guys. Wow, sa ambisyon siyang crazy no sorry sa hanging braids. Wow, kanais ba din ha ambisyon siyang crazy? Uy, ganahan ko din ha. Ambisyon siyang crazy. Nice kaayo din ha. Ganahan ko din ha. Wow, kanais ba lamang din ha ambisyon siyang crazy. Wow. Kanais ba ganahan ko mga green plants nandiyan na ay suba nice kaayo guys nagsuroy-suroy man di ay misi ambitious yang crazy. Wow, panggunit gadyo din ha, panggunit din ha kanay bangag murag dililigo ng ilang hanging braids arang kadlok mga lubiray ato tamakan magtayog-tayog pagadyod diri sa Dayanog San Juan Southern Leyte. Mao ni ang Dayanog bus shortcut sa Santa Cruz San Juan Southern Leyte. Mao ni ang shortcut didto na padung sa among balay. Kini nga agianan shortcut ni gani kay magtarog-tarog maning ato kuan. Katawa na lamang ko kay tungod sa ako kahadlok ko ako mulahos og latay kay magtayog-tayog ang uban dagan-daganon ra pero ang ako Diyos ko Lord maglisod jud ko agi diri kay magtarog-tarog mao man di ay ni